Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Mutupong ang barug sa duha ka higanting kobra sa barug ni Serafim. Apan gipang lapdos lang ni Serafim ang maong mga bitin. Sa dihang migawa sila sa atabay, diha na si Lusirom. Gipugngan ni Serafim si Lusirom aron makapalayo dayon si Mikaelo nga nagda sa puntel sa daghang krusipiho. Mikuto ang mga kabukugan ni Serafim. Malupig na siya sa kusog ni Lusirom. Apan miabot ang himatyon nga risante. O gidunggab ang buko-buko ni Lusirom. Nagkahigayon pagdagan si Serafim. Apan namatay gayud ang pari kanhi nga si Risante. Dali rang naulian si Lusirom o gigukod nila si Mikaelo ug si Serafim. Wa lang sila makamatngon. Diha ra sa ilang tiilan si Mikaelo ug Serafim. Nagkumpayot sa dagkong gamot sa kahoy, ilawom sa pangpang nga gibarugan nila ni Lusirom. Mibuhi si Serafim sa iyang gikapyutan ug nahug sa lawom kayong pangpang. Apan dugay mibukhad ang mga pako ni Mikaelo. Ug nalahos pagkahagbong si Serafim ug naanod sa kusog kayong sug. Si Mikaelo na lang ang mipauli ug wa magdugay. Miabot ang mga tao ni Lusirom. Daghan ka mo mga kalibutanon nga way masayri ang mga butang o hitabo. Usa kini sa mga hitabo nga dili ninyo masabtan. Sakinan karon. Krisula,
Mga tao ni Lucirom. Sila kining miabot. Musuo sila din eh. Tago mo! Dali! Dali, Crisula. Si Mikhailo! Papa Nazario! Dali na! Papa Nazario! Hilom. Dinhi. Balik ni nato gikan dinhi ang gawas. Na, misud na sila sa koral. Unom sila kabuok. May maaaring masilang tao. Doles na sa puntahan sa tumbay. Mga kalibutan kini sila. Dili kini sila sama ni Lucirom. Kinahanglan dili ko mulapas sa lagda dili sa kalibutan. Kinahanglan makita ko una kung dautan nilang lihok. Anahan ko sila sa taon. Ang uban nila, mitanaw sa palibot. Pedro, ay na mo. Naabot pa nila sa bukiran sa Monte Alegre. Diabik karon sa sakabay. Nagsulo nga bay sa bukid. Palitay na yung kukunon si kalambuan niya. Nagpaabot sila sa Oh, Jetro. Oh, sapito na to. Kuliya sila sa Serafim ng baya. Makabantay sila kung musangpit pa ta. Gubang puntahan. Uno. Dos. Ay. Sige, sundan niyo bay. Kutom sa inyo makita patiya. Ayaw ka na sula. Nasa sud. Ayamin ninyo patya! Si Crisula. Pahibawa na yun si Lucirom. Ganyan na niya si Crisula. Sige. Ayaw niyo kilap. Dali, Crisula, dali. Ay, kini si Crisula. Hoy, si Crisula! Serafim! Serafim! Ayaw! Ayaw, Serafim! Mamatay ko! Kablito niya nga armas o mabutok sa ako mo! Tagan ko kang gigayon! Buhi, si Crisula! Si Crisula nga tagan ako higayon nga mabuhi. Kung mo batuok ka sa akong isulti mo. Kinahanglang mauban ka na mo sa tubangan ni Lucirom. Tiguang, gapusa sa Serafim. Gapusa ang doon ay kagamot. Ono! Serafim! Pato! Ayaw na! Husto na! Mamatay ang akong anak, Serafim. Patuo sa gisultian ni Tawhana. Gapusod ta ka. Dos! Pues, mamatay kini si Crisula niya. Oh! Gusto na. Luwas ka na, Crisula. Hapit mabuok sa agtang ang kutsilyo nga gilabay ni Serafim aning Tawhana. Paim nagtubig si Crisula. Ikaw na saryo. Dawat ang paliw. Salamat, Mikhail. Inom mong tubig, Crisula. Niya. Nagtuo kong ngawa ka na, Serafim. Naulian ako sa nila kakauban. Dali. Tarong. Unsi nahita mo. Kinsa ka itong murag kilat nga may atake na mo. Paminaw una. Kinahanglan itong bago ni mo ang nawagan ng cellphone. Kung magsusi ninyo, inaway ko daw. Huwag na hitabo. Ugwa ka mo makaila sa mga tao nga niya ni Baya. Huwag mamalik na ka mo sa inyong aki. Nagkasabot ba ta? Kung dili ko masugot. Tanawa si Mudoyo. Si Dentor. Gitaupan sa kutsilyo ang antang. Mapugos ko nga maparehas ka niya. Ha? Hello? Tintor,
Oh, dili. Si Victor kini, Jitro. Ako iyang ipatubag kay nangihi siya. Way ko daw. Wa mi makaila sa mga tao nga niyaning bahay nga among gisudlan. Mamalik na lang mi sa among agi. Sige. Salamat. Wa sila makamatlo na. Diyan ako, tanan ako ang taas ng armas. Hutdon ko kamong patay! Mikaelo! Mipatay og kalibutanon ng usa ka anghel. Tao sila sa mga dautan. Ngamubot mo patay og tagalangit. Ikay akong pabuton kung unsay buhaton nato ning tawana, Serafin. Dili pa panahon nga mahibaw silo-silong munahan kita karon. Busa ilubong nato sila, lakip ang ilang sakyanan. Mahibuong yun si Lucirom nga dili na niya makita kining mga tawahan. Lain na sa pangakong ikalipkan. Kung tagalangit man ka ng mga tawana, nga na sa'yo na magkain nila mo patay o kinabuhi sa mga tao. Nagidali man ang taong pagpatay. O sa kanas na po kasugo sa labaw magagagahom. Nagsugod na matod pa ni Mikaelo. Ang gubat sa langit, batok impyerno. Ni Ana sugdi sa kalibutan. Ni dinhi sa atong nasod. Bag-o pa kitang nagkahisgot, Crisula. Wa na'y balaod nga gitahod ning panahona. Nasabot na ako. Mao'y magpabilin ang gamhanan ug kadtong huyang sama nato. Wa na'y bili ang kinabuhi. Dili ka mahibawan ni Lucirom. Nga niya sa biniilupong ang iyang mga tao. Tubagon ka ng maong pangutana sa moabot nga mga adlaw. Kung doon na sa moabot dinhi. Ug magsusian ang gipanglubong nila ni Mikaelo ug Serafin. Daghan na kay mga pangutana nga mihasol sa kung huna-huna. Magkatarunganon ba? Nga mahitabo gid kini sa tao? Ug labaw sa tanan. Magkatarunganon pa gid nga mahitabo kini sa kalibutan. Wa ko na tubaga si Crisula. Pero sa akong hunahuna, nakaingon ko, kung mahitabo na gyud ang gipadayag, ug ang tanang mahitabo sa gipadayag, mao'y pagkabot ug katumanan sa matuod nga hustisya sa katawhang biktima sa pamintaha ug panaugdaog. Ang gipadayag, mao'y silot sa nagsakit sa katawhan ug sa kalibutan. Asa ka na, Crisula? Matuog na ko, Papa Nazario. Magdungan na lang kitag panood sa bahay. Biyaan ta sila si Mikaelo ug Serafim. Nahibaw kung doon na pa sila istoryahan o buluhaton. Tana, dali anak. Dili na kinimailan. Kaduna na ba yung mga lawas mga tao ni Lucirom nga di as ilahom na nita. At ito sa suod sa bahay magsulti palihok, Serafin. Huwag na nga nabukad akong pako. Bituuro ka na sa tubig. Gisarap na ako ang kasapaan pero wa ko na gid ikaw makita. Ginanaw na ko ang tanan maong nakaingon ko nga patay ka na. Dinhinig ka na di ay diyang miabot ka tumatawa na.
May kalainan na ang sama nako. Kanunay mang makita sa tagakalibutanon. Kaysa kaniadto nga kaaway pa kita, Serafim. Nga bisan sa unsang panahon ug higayon, naadayon ang gamiton kong gasa nga gipahuman ako diri sa langit. Lahi na sab kayo karon. Dako na sab kayo kalainan. Kani adto bisan kinsay ako ikasangka. Dili gid ako bation ang kasakit sa kong kalawasan. Apan kaganiha. Diyang naglayog kami silusirong. Gibati ko yun ang tumang kasakit ug pagpamikog sa akong mga kabugan. Ingon man kaunuran. Mga wa na ko makalahutay nga nagkapyot sa pangpang. Pasalo ako, Serafim. Nawa ang usa sa mga hinagiban nga gamit unta kay nimo sa inyo unyang panag-atubang ni Luciron. Nawa ang puntil sa daghang mga krusipiho ni San Benedicto. Ang mga krusipiho ka na atong nakuha ni Padre Sante. Di ako may buhi na ko sa akong gikapyutan. Nadungan usab ka nagkahugi ka nimo. Samtang padayon akong nahug sa habog kayong pangpangako siya nakuptan. Ako nagigbuhi. Hangtong limitidlong ko sa sugay ba. Nasangit ko sa nag-igdal nga dakong kahoy. Maong niya buhi kong ibalik din eh. Umuhay kong naadta ng mga tao ni Luciron. Ang krusipiho ni San Benedicto. Sadyang misaka pagbalik sa langit ang maluluwas. Usa sa mga pinili, mao si Benedicto. Siya mo'y naghimo sa disenyo aning mga krusipiho. Sa dayong kamatay sa maong santo, nakabuhat pa siya og daghan pa kaayong mga krusipiho. Ug mao kini karon aniyat sa atong tabangan. Diyang namatay ang santo. Human og lubong sa maong santo, nakita kini sa usa ka paring Pilipino. Ilawom sa higdaanan sa maong santo. Ug hilom nga gidari ni sa Pilipinas. Ang maong pari nga Pilipino maong apuhan ni Padre Sante. Diyang napari na sab si Padre Sante. Kini maong mga krusipiho, gibilin usab ngadto ni Padre Sante. Kung sa'y nakaligo ni maong krusipiho. Mao kini labing gikadlukan sa mga panuway. Mao kini labing gikadlukan sa mga demonyo. Ilabi na ni adtong mga panuway ug demonyo nga musakit sa lawas sa tao. Ang gitawag og demoniko posismo. Kung ipataas na kini, ilabi na kung idaitol kini sa naong sa mga tao nga nailawom sa gahom sa mga demonyo. Mugawas ang demonyo gikan sa lawas sa usa ka tawo nga iyang gipanduan. Mao kini ang gamiton sa tanang eksorsista. Ug si Luciron. Kung maigo si Luciron niini, mag-antos si Luciron sa labihan ug mao'y iyang ikamatay. Gusto ba ka ako sa akong nasagtan? Kining mao mga krusipiho, dili ninalik ug kinulit sa kahoy kung dili kinulit nga tingga. Nakasabot ka na, Serafim. Ug ang tingga mahimong bala. Ug mao ka na hinungdan nga bisan sa kadelikado. Gikuha gyud nato kini maong mga krusipiho. Ug kay nahibaw-an man ni Luciron kini maong krusipiho. Usa sa mga hinagiban nga batok nila nga sila madutlan niini. Mao'y hinungdan nga nagkaabot kita dito sa gipuy-an ni Padre Sante. Mikaelo, dili na ko makapaabot nga dugayon pa ang usa sa mga kubat sa gipadayag. Tukawan na to ang umaabot ng kadaugan sa langit. Ug sugdan kini sa kapiltihan nila ni Luciron dinhi sa Pilipinas. Himo na tong mga bala ang maong mga krusipiho.
anam-anam nga gubat sa katarong batok dautan sa panagna sa gipadayag ug sa dili madugay sugdan nila ni Serafim. Apan adunay taming ang mga sakop sa impyerno ug sa dili madugay usa ako sa mosaksi sa bahin-bahin nga katumanan sa gipadayag. Nunti palihog ang ubang pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Alcin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquino Sesam, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.